Hapon ta guys. Nagluto ko og tinulang manok with dahon sa sili na ray. Lami kayo prabuyag. Kaya may kamunggay dahon sa sili lang ako gibutang guys. Lami mangyapon humot siya. Yang kang kwing-kwing nara. Thank you sa mga blessings sa mga hatag na mo. Araw na usalang na paayo. Palayo lang niya siya na thank you sa inang namong ina. Palit sa hospital. Mga onta guys. Amag din mga onta. Na. Ako gikuan guys, nagsabuan ang manok mga gamay, nagpalit si Linda pwede dali dito sa supermarket o manok nga para sabon ba tinula. Ako gi butangan og kuan sili. Ano man sili? Silian ba? Pawagtang sa mga panungkot. Ang classmate si Tatin Otero Aurelio. Mga akong Tatin. Si Tukapits. Tata Kapito ba? Mga akong tata. May karing, mga akong ta. Maday Glory. Sila ko butangan sili kulikot. Ay sa tinanong ni Atilita. Mutin kuan guys. Dahon sa sili isagol sa manok na tinula. Biyan. At yung sige dyan sa supermarket pag dali-dali guys yan. Yung palit siya balik 94 pesos nga manok ba. Ano yun? Tinula fried chicken kakuin-kuin tulo kayo wakag man. Parts na sulbad na ang panihapon. Magtipid na kami guys kay crisis panahon. Ang manialin nyo guys, kuhaan ba ng simple ra pero makabusog na kanay sabaw at the same time naasay fried chicken gamay. Na pring, pagtikin na. Napa ko eh. Inunan. Magtipid na karon guys kay para nga yung Christina kapit na ang kuan guys. Semana Santa. Ugma ko yogi ko ninyo. Ugma na ako na ami paliton. Para sa aton negosyo ginagmay ba. Yogi ko ninyo ugma po. Para nga nalatay kabutangan sa ato stocks mga suki
Sa'yo na lang sa pag order or deliver. Hato na. Ano kayo? Hang. Kuan guys ba? Inunan nga tulingan. Ano kayo? Sup-supo na ako. Dong, ninyo man tuwa sa Japan. Narang tinulang manok dong. Binyan ka. Sa atong mga higala sa OFW sa Taiwan ug Singapore, mga unta ninyo, nara ang manok tinula. Simple ra kayong kaluto guys. Nasilian na yun. Hang. Gawas ato sipon. Biyag. Napinyon. Nami na pa jigit. Biyag. Nami kayong usay nun. Ulang supsupon guys. Biyag lang. Kabusog. Lami ang tinulang nga manok kanang naay mga bukog. Bukogon ba? Lami ang sabaw. Dala sa kulos unod. Ang bisilian. Yung kasilian. Busy kayo ko ganyan ha guys. Trabaho. Napil to. Dito buak. Hanga guys, probiyag pero lami. Ikaw sa to singot. Kani gyud guys, presko gining kuha ako dito sa sili sa among. Aha ka. Muning, mga unta muning asa naman taon ka muning oy. Si Muning anak niya, Aling Pina. Wala na ako dikita. Matchador. Oy, manida, mga unta manida. So, kung manida mo. Like sa akong videos. Manida andal. Buyag. Karon na. Naku eh. Ano ba? Sumaku. Manida andalis. Nara mga untama. Odit wafa. Nara day ay. Rabuyag. Takoy, mga unta takoy. Paborito ra ba ni takoy? Ubanin ko ninyo. Kuyugi ko ninyo ugma. Nami paliton para sa atong ginagmayng negosyo. Mapuro na. Palit guys. Paborito niya. Buyag.
Okay. Kalitra pag uwan-uwan karong hapon guys, at talisik-talisik ba? Ano nga? Tianemia. Mga onta tianemia. Manok ako gibutangan 5 antya. Dahon sa sili. Sa buwan ba? Mga bukog sa manok. Na inununan nga. Tulingan. Gisilian da yun. Rabuyag. Tiya. Ima. Tiya ima ka aligre. Ninod gid guys ang natay mga tanom-tanom ginagmay sa garden. Pares karon nagabhian nami. Mga bitug dahon sa sili sa among bunga sa sili. Mayo gid pagtanom. Manok nga. Yung mga kuan dapit ba? Bukog dapit ba? Ikunsing nga unta. Water, please. Si Jinbi, kumusta na mi kaki oy? Thank you. Ano ko ka-chat ni mo ti ay? Mimi, mabulay. Sa may maayo nato ronday, Mimi. Kung si Inday Lutis, mga gabi-gabi day, kusugro ba kayong orderon sa mga caladiums. Mangita kayo mong caladiums, dito mo order ni Inday Lutis Susito. Inatiman yun ang iya mga caladium. Dagan ang mo order. Mga tagalaing dapit. Kaon akong sili. Hanga eh. Water. Please. Sulbad ang panihapon guys, prebuyag. 94 pesos ang manok na ako ikuha ng mga luy agamay. Kana daw si bet kumpay gamatoy. Ahos. Dilang daghan og mayong sabaw para lami. Nagisilian. Sulbad ang panihapon guys. Prebuyag. Ako karandaan si Glinda. Mahurot man sa diniya. Oh, nag-diet man, prebuyag. Hurot ang kuan. Ito nga sa rice cooker di bitaw eh. Apil lang amo ani mga iring guys. Ay nag-atang apo mga miming. Si Isabella og si Jimmy og si Bulldog. Orange Bulldog. Prebuyag. Ay ninyo kalimti guys. Tingnan inyo mga amigo nga. Yuyong Otero Vlogs. Ha? Don't forget to Consuelo TV. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye, guys. Buyag.
Korting busog na guys. Si Mga Mama miming na sa sadling mukhaon. sobra-sobra. Gayang may. Si Mama na lang Buyag. mukhaon. Salamat sa Ginoo, busog na kayo. Salamat kayo guys. Ug makuyogi ko ninyo na ako'y nami paliton para sa amo gamay nga negosyo. Thank you.